sa huwan sa pagkabanhaw ang mga pulong nga initok ni San Juan kanang siya nga ang ginumingon, I am the bread of life. Ako ang pagkaon. So di ta buhi kung wa si Jesus, wala atong Ginoo. Siya lang ang pagkaon. Daghay pagkaon, material man on Ginoo literal nga pagkaon, pero ang makapatagbaw kanato si Kristo lamang. And then ingon siya nga, I am the good shepherd. Mga titulo magibutang ni Juan sa mga pulong ni Jesus nga I am the good shepherd. Ako may magbalantay. So inatiman kita sa ato magbalantay ang Ginoo. So di ta masagdan kung kay is the true shepherd who cares for us. So ingon po siya, I am the way, the truth, and the life. I am the way. Ako ang dalan. Ako ang dalan. He did give us the roadmap. Which way? Asa tapaingon. Jesus is himself a map, a way. Musa kanina kita musubay kung gusto ta nga musulod sa kaharian sa langit. Unya, I am the light. Lain na po niya nga ingon. Ang suga, hatag kahayag, aron klaro ang atong panulungan. So, kung walay kahayag, kangit-ngit, sa atong tanawon na si Jesus siya ang tinuod nga kahayag. She is the real light. Si Juan, magbunyag, nagdala sa kahayag, pero din siya tinuod nga kahayag. Refleksyon siya sa kahayag sa Ginoo. Na, kining ato karong nibasa, I am the vine and you are the branches. Ako ang punuan, kamo ang mga sanga. Matatraon tuod, nindot na siya nga ang Ginoo migamit og sambingay nga kanabang dali rato masabtan using the environment for us to easily understand sa iyang mga sambingay. Kanang usa ka punuan ang bunga na diha sa mga sanga. Unya pud ang sanga kanabang putol na, ari mo nga malaya siya, sunog mo na. Unya nga kita usab nga kita we are nothing without Christ. Sa Ginoo kita nagdepende sa atong panginhanglan. Musa apart from him there is nothing. Mo bitaw na nga katong sambingay mitungod sa katong anak nga supilon o ang amahan nga may gugmaon nga sa diha nga ni demand ang iyang anak o kagawasan niya iyang gisubay ang iyang kagustuhan, nahulot ang kwarta, wala na, unya dito na gibati niya, gisinati niya ang kagutom, ang kalisod. Isa, mas maipan sa balay kay makaon pa mga saluguon. Ako din igutom na, wag magpakaon kanako. So, apart from the Father, there is no life. Mo bitaw nga klaro kayo sa Ebanghelyo San Juan ang mga gigon sa I am the bread of life. Pagkaon siya atong tinuod nga pagkaon. Wala lain nga makapatagbaw sa atong kalag. Siya usab ang magbalantay, ang kanunay, nakatiman sa iyang mga karnero kita, iyang mga karnero. O kining mong karon nga ako ang punuan, kamo ang mga sanga. Kanabang makakita ko, again, ako tanawon ang kasinatian. Ang usa ka punuan himsog, pero ngano man nga ang bunga mga daot, mga bugtukon, ano man tungod kay diya sa iyang punuan dunay mga attachment, dunay mga na kanabang nakapdikit kaniya. For example, nangka, ngano man nga bugtukon man na. Nanindot pa ng yuta, bunok ang yuta, pero ang bunga bugtukon siya tungod kay sa punuan doon nakatats nga mga mga tanom, orchids o sa di pamutang diha nga mga ornaments ipamutang muna ang kanang nutrients kaya sa yuta payon ta dito sa sanga nga mamunga siya diha nakutob sa trunk doon kay diha na gisupsop sa kanabang sanga diha sanga sa mga nag benefit niya ni ang kining mga nagdikit kaniya, mga dependents kaniya. Usa man kini nga di ta munga, kita tagaan sa Ginoo may kahimtang, ano man di man ta munga tubagan sa Ginoo.
nga naamon tata na ng grasya na tanan tungod kay doon na tayo mga attachment nga makapadaot sa pagpamunga kanato. Say for example, kini mga bisyo, kini mga tinaguan, mga sala nga walay bunga ang atong kinabuhi bisan pa sa kadaghan sa kwarta, bless kita sa Ginoo, pero ngano wa may murag way bunga, way paglambo kanang nagtubo kita, lambo kita sa ekonomiya, atong kalingon, tungkol sa atong paningkamot, pero murag wa may bunga, murag ang Ginoo di mahimuot kanato na fertile ang ground, we are blessed with so many gifts, pero wa may bunga tungod kay daghay mga attachment na sa punuan. Kanang aron di siya makapamunga, ang iyang nutrients puto ra diha. Wala tungod kay datay mga bisyo nga atong kanang puses, nga atong gihawiran, nga di ta gusto magbag-o busa walay bunga. Ingon nga namunga na ta pero i-pruning pa kanang puton pa aron kayo nga dito ko sa Universiha exposed din sa kanang mga kay kanang sa Silisio Central Luzon State University tudloan niyo sa pagpara na ngano man nga daghamay giputol ng mga sanga tungod kay for example ang mangga is a closed crown, usab kanang dahon mga baga siyang dahon nga ang sunlight dili makalusot, so kabahin mo na siya sa pagpamunga kanang photosynthesis o kanang sunlight nga mo expose dito sa tanom. Kunya tungod kay sa kabaga sa dahon sa sanga, so di na makalusot ang kanang mga sunlight busa way bunga kayo. Likewise, sa atong galingon, kung dili makasulod si Kristo sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, di na kayo makapamunga. Di sampa na ata sa kadaghan sa mga panalangin nga atong dawat. We are so blessed by God, pero ngano man nga, di man tamunga. Doon kay walay kahayag ni Kristo nga musulod sa atong kasing-kasing.